na, tagpila man ta Maria. Tajut lang, grabe po ka mangutana. Ibutang sa nato ato ang bag kay para wala sinaba. Ana, sige. Sige, tagpila man. Tagtulo ta ninyo dala ko na akong tulo. Unsa man ang tagtulo Maria, tagduha na unta ko ana isa oh. So man na si Betty oy. Sa man ang tagduha oy. Pang skuan man na, pang grade 1 man na, section 11. Ano yan? Ito, pang high school ba? O sige, kulangan na lang tulo. Sige, lima. Sige, kulangan na tulo. O, bibit ako duwabi. Dili ta napit magmano. Asa tama no? O, natong manuhan. Ano, unsa man na si Lucio oy, manghagit og talima niya duol kayong manuhan. Yasok di ay. Diri ta o, diri manuhan nato o, diri on. Unsa man taon ka oy? Unsa man ang iyong manuhan oy, doon man kaayo dili ta Asa man po di ay. Unsa man? Grabe po layuan ay. Para dugay maigo oy. Sige, sige. Kinsa rabi tay di ka balos karon? Sige. Sige, ikaw una. Wa! Di ka igo ka batalo ano? Awon Maria, Lucio. Baraw. Baraw dia. Grabe makapanghinaway ni Lucio sa kuhay. Utro po dito butalo. Katawa pa siya. Hapit man ganito dangaw imong tira. May patukuha kay duol kayo. Ana raw. Hoy, ayo naman paglalis diyang duha kay maugyapon. Di naman murong katira. Nagtuom og binlan patamo. Tan-awan ninyong duha ha. Sa iton kuniktaman be. Nag-sweater na sila oh. Grabe ni mga istorya si Maria oy. Ang bugira jud kay ba. Ani ako. Kuyawan ko na siya be. Tan-awan ninyong duha ha. Dili ta mo sobrahan. Tan-awa jud. Tan-awa. Lucio, si Dudong Pawis oh. Murag pakuratan dyan na iya si Maria ba? Tan-awa ninyong duha ha kung saan ako napagbargit. Tan-awa jud. 1 2 3 Unsa man na si Dudong Pawis ay pakuratan man ta tan-awa. Igoon ta to ba kung ako ni mapukuyaw eh. Igo gyapon. Ay, dili ko palabot ato biti Lucio oy. Kauna kay ngapi man kayo ka. Tanon jud ka. Katawa bitaw mong duha. Pag tumog dili ko mutirag usab ko og tira kay gipakuyawan ko ni Dudong Pawis. Dili ko palabot oy. Mutira ko. Di may palabot Maria oy. Di ba raw mangay kunimog si Lucio? Mao na kay nginom man kay kagkape. Alangan kay salaman ni Dudong Pawis. Sama ka Maria oy. Ay sigurit punit din na. Labtanon kay ko. Bawi lang sunod ba? Bawi. Ako na pwede oy. Igo man tato na ako ba wala ni nagsamok-samok ko. Manapin Maria kay mutiran ako. Awa di abi dito ka be. Makalapin sa dula. Tan-awa ni ron Maria, horot ni ron tanga. Ano daw gamo daw di kay ko di kay ko. Di kay ko. Aje. Tanawa ni Ro. Otro bala. Kaya nga oy. Lucio, bete. Ayaw mo ka bala ka bisag wa mo ka ego. Di gyapon na siya ka ego ron kay ngano. Kaya naman Pawis. Ako man ang barawon Japon karon. Barawa bitaw Dudong Pawis kay muli man kuron sa balay. Itugan man ta ka ni mama. Basta lang mapildi lang kuron. Mahal ba kay akong lastiko. Bantay lang jud ka. Action man og hilak daw. Agoy kaluoy. Bala gyud, bala. Sige na Maria, tira na din ha. Ayaw na putuan ng Dudong Pawis. Gani tira na. Ayaw mo ka bala kang duha. Ako lagi ni barawon karon. Pildi maglagot lagi ni ron, pildi maglagot. Paulat pud mo dang duha. Apurado pud ninyo. Dudong Pawis, sulailan jud kog baraw karon kay ikaw man jud ang ako ang pintikon ba. Timan-ilan jud karon, ikaw kong tirahan. Tira na liya, daghag yaw-yaw. Ipakita ang imong pagkahantir ba. Tira na yun. Urot lagi ni ron. Oh, nganong naganaan naman na imong kamot Dudong Pawis? Nag-ambo ka na nga dili na ko maigo. Pagtarong din na ay pamaraw lagi ba na. Ikaw mo yun akong tirahan ron. Timan-ira god. Ganaan na lagata sa tong kamot. Taka ramon ka diya. Oy, dili. Ako lagi ni ron tanan. Oh, manon mamikat naman pug ka. Kaya si Dudong Pawis ba? Yan dyan kong palawon. Adi dyan ko magpalabot. Ani ron, di ko na maigo. Noon sa ka diha. Napuling ra kay ko gani. Tira na Maria, langayanan ni mo oy mangundang meron. Pagdali po niyang tira. Alam nga si Dudong Pawis man, magsige man og pamaraw. Kamukan kay nang tawana ba? Mamantay apila sa dula. Kaulaw ana oy. Oh, nangigam na po do, nangigam na po. Mamaraw dito siya sa kuha. Laptaron dito kaning tawanan ni ba? Wa may lastiko, mauna na ibog. Alangan, katul makatong tutunlan. Mangigam jud to. Tuyo-tuyo man ang imuha, di ka mo hawa ha.
Sukong si Maria. Gahi jud ka kaayo ha, gahi jud ka